Ang pagdakop kang Hesus. Juan Kapitulo 18 versikulo 1 hanggang 11. Pagkahuman ug ampo ni Hesus, milakaw dayon siya kauban sa iyang mga sumusunod ug mitabok sila sa sa Kidron. Nangadto sila sa lugar nga gitamnan ug mga kahoy nga olibo. Si Judas, nga nagluib kanya, nakatultol nining lugara, kay didto kanunay nagatigam si Hesus ug ang iyang mga sumusunod. Busa miadto didto si Judas dala ang mga sundalo nga Romanhon apil ang mga gwardya sa templo nga gisugo sa mga kadagkoan sa mga pari ug sa mga pariseyo. May dala sila nga mga sulo, ug mga parol, ug mga armas. Nahibalo si Hesus sa tanan nga mahitabo kanya, busa gisugat niya sila ug nangutana, kinsa ba ang inyong gipangita? Mitubag sila, si Hesus nga taga Nazaret. Mingon si Hesus kanila, ako si Hesus. Si Judas, nga nagluib kanya, didto usab nagtindog kauban sa mga tawo nga nangita kang Hesus. Pag-ingon ni Hesus nga siya mao ang ilang gipangita, misibog sila og nangatumba sa yuta. Gipangutana sila pag-usab ni Hesus kon kinsa gayod ang ilang gipangita. Mingon sila pag-usab, si Hesus nga taga Nazaret. Mingon si Hesus kanila, dili ba giingnan ko naman kamo nga ako si Hesus? Busa kon ako gayod ang inyong gipangita, pasagdi lang ninyo nga mamiyak kining akong mga kauban. Gisulti kini niya aron matuman ang iyang giingon sa amahan, wala gayoy mawala bisan usa sa imong gihatag kanako. Karon, kini si Simon Pedro may dalang espada. Giibot niya kini ug gitigbas ang sulugoon sa Pangulong Pari, ug naputol ang tuong dalunggan ni ini. Ang ngalan ni ining sulugoon mao si Malco. Mingon si Hesus kang Pedro, ibalik sa sako ba ng imong espada. Nagahunahuna ka ba nga dili ko pagaantuson ang mga ipaantos sa amahan kanako.